panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Special greetings sa tanang mga regular nga tigpaminawan sa atong panagsibya dinhi sa kahanginan ug espesyal usab nga pagpanimbaya sa akong 95 years old nga lolo nga si Isabelo Lauri Sr. nga naminaw karon. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo ni ining taknaa, please turn with me to Romans chapter 3 verse 11. Ang giingon dinhi mga kaigsuonan, walay bisag usa nga nakasabot, walay bisag usa nga nangita sa Dios. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Sugod sa versikulo 9 sa Romans chapter 3 mga kaigsuonan, gipasabot ni Apostol Pablo ang mahinungdanon kaayong kamatuuran mahitungod sa tanang mga katawhan ni ining kalibutana. Ang tanan nakasala, Hudiyo ug Hintil, parihong makasasala, walay mas maayo sa duha ka grupo mga kaigsuonan, ang tanan nahailalom sa sala. Ang giingon sa verse 9 hangtod sa verse 10, unya unsa man mas maayo ba kita kaysa kanila? Dili gayod. Tungod kay amo nang napamatud-an nga ang susamang mga Hudiyo ug mga Griego tanan nailalom sa sala, sumala sa nahasulat, walay matarong nga tawo, wala bisag usa. Ang problema sa kasagara nga mga tawo mga kaigsuonan is that wala gyud nila makita ang ilang kaugalingon ingon nga mga makasasala. Yes, muangkon sila nga masipyat kunuhay sila, pero wa gayud nila masabti kung unsa kaseryoso ang ilang kondisyon at ubangan sa Dios. Ang sala mga kaigsuonan mao kini nakapaguba sa kinaiyahan sa tawo. Nahimo kitang dunot spiritually. Ang tawag niini total depravity. Dautan gayud kaayo ang tanang tawo sa tibuok kalibutan, walay exempted. Ang sala nakaapektar sa tanang bahin sa atong pagkatawo, lawas, kalag, hunahuna, kasing-kasing ug pagbulutan. Gipakatawo kita niining kalibutan nga makasasala kayo ang atong kinaiyahan ug ang natural tendency gayud sa tanang tawo magpakasala. Ang tanang mga katawhan sa tibuok kalibutan consistent gayod sumala sa ilang kinaiyahan. Ug sa sulat ni Apostle Paul sa Corinto, for instance, gitawag ni Apostle Paul kining makasasala nga kinaiyahan sa mga tawo ingon nga natural man. For example, 1 Corinthians chapter 2 verse 14, ang giingon dinhi, apan ang natural nga tawo dili makadawat sa mga butang nga iya sa espiritu sa Dios, tungod kay binuang kining tanan alang kaniya, ug dili siya makasabot niini tungod kay masabtan lamang kini pinaagi sa espiritu. So niini nga passage mga kaigsuonan gidescribe ni Apostle Paul ang espiritual nga kangit-ngit nga nagtabon sa kasing-kasing sa tawo. Romans chapter 3 verse 10 hangtod sa 12 once again. Sumala sa nahasulat, walay matarong nga tawo, wala bisag usa. Walay nakasabot, walay nangita sa Dios, silang tanan mitipas, kauban silang nahimong dunot, walay nagbuhat og matarong, wala gani bisag usa. So niadtong miaging semana ato kining gi-introduce nga subject. Kitang tanan nailalom sa sala. Kitang tanan naulipon sa sala. There is no one righteous, no, not even one.
So niining taknaa mga kaigsunan ato kining tan-awon nga problema sa mas lapad nga detalye. Ug atong i-direct ang atong attention sa verse 11 nga nagaingon, walay nakasabot, walay nangita sa Dios. So adunay duha ka bahin ang atong pamalandong. Una, walay bisag usa nga adunay espiritual nga panabot. Ug ikaduha, walay bisag usa nga nangita sa Dios. Hinaot nga tabangan kita sa Ginoo sa atong pagpamalandong niining taknaa. Mudangat na kita sa unang punto. Walay bisag usa nga adunay espiritual nga panabot. Ang buot ipasabot niini, walay bisag usa nga nakaila sa Dios ug walay bisag usa nga nakasabot sa mga butang sa balaang espiritu. Ang Ginoo mga kaigsuunan masabtan lamang on a spiritual level. Gumikan kay ang Dios, usa ka espiritual nga Dios. Siya labaw sa tanan ug nagpuyo siya diha sa tumang pagkabalaan dili masukod. Ang giingon sa John chapter 4 verse 24, ang Dios espiritu ug sila nga magsimba kaniya kinahanglang magsimba kaniya sa espiritu ug sa kamatuoran. Now niadtong nakasala si Adan, ang una natong ginikanan, nawad-an na siya og abilidad nga makaduol sa Dios. Wala na siya'y abilidad nga makasabot sa Dios. Nahimulag na siya sa Dios. Ug kita nga mga kaliwat ni Adan, atong napanunod ang kinaiyahan ni Adan, ang pagkamakasasala. Gipakatawo kita nga buhi physically, apan ang atong espiritu patay. Ang pasabot niini, wala kitay abilidad nga masayod sa Dios, makaila sa Dios, or atong madayig ang mga butang mahitungod sa Dios. Samara nga ang pisikal nga kamatayon nagtapos sa tanang abilidad sa usa ka tawo nga mag-function siya niining kalibutan na physically. Ang espiritual usab nga kamatayon nagpahimo kini kanatong imposible nga maka-function kita on a spiritual level. Diha sa atong sala wala kitay abilidad nga moduol sa Ginoo sa insakto nga pamaagi. Wala gayud kita masayod niini gumikan kay wala man kita makaila sa Dios. Atong basahon once again ang 1 Corinthians 2:14. Apan ang natural nga tawo dili makadawat sa mga butang nga iya sa espiritu sa Dios, tungod kay binuang kini alang kaniya ug dili siya makasabot niini tungod kay masabtan lamang kini pinaagi sa espiritu. So ang mga tawo relihiyoso kunuhay, adunay relihiyon, pero wa gayod sila makaila sa tinuod nga Dios. Walay abilidad ang taong makasasala nga mailhan ang Ginoo. Ang pagpangalagad sa Ginoo, nagmando ka na nga absolute ang atong commitment sa Ginoo. Kinatibuk-an gayod ang atong commitment alang sa pagpangalagad sa Dios. Ug dili kini masabtan sa tawo gumikan kay wala niya mailhi ang Dios. Wala siya'y abilidad nga itugyan niya ang iyang kaugalingon sa kinatibuk-an gayod alang sa Dios, tungod kay dili gayod niya kini masabtan mga kaigsuunan. Ang giingon sa Biblia, mga buta kuno kita spiritually. For example, Ephesians chapter 4 verse 17 hangtod sa 19. Ang giingon dinhi mga kaigsuunan, mao nga gisulti ko kini ug gipamatud-an diha sa Ginoo nga dili na kamo angay nga maglakaw sama sa paglakaw sa mga hintil, diha sa pagkawalay hinungdan sa ilang mga hunahuna, sanglit nangitngitan man ang ilang panabot ug nga walay labot sa kinabuhi sa Dios tungod sa pagkaignorante nga anaa kanila, tungod sa pagkagahi sa ilang kasing-kasing, ug sila nga nahimong kublan mitugyan sa ilang kaugalingon ngadto sa ngilad nga binuhatan alang sa pagbansay sa tanang matang sa kahugaw uban ang kahakog. So ang kahayag nagsidlak sa tanang mga katawhan, pero wala nila kini masabti. Kay ngano man higala, ang giingon sa John chapter 1 verse 4 to 5, mga buta ang tanang katawhan. Ang giingon dinhi, diha kaniya ang kinabuhi, ug ang kinabuhi mao ang kahayag sa katawhan, ug ang kahayag nagsidlak sa kangitngit, ug ang kangitngit wala makatugkad niini. Ang mga makasasala wala gayoy espiritual nga panabot. Wala sila'y espiritual nga insight. Wala sila'y espiritual nga kaalam. Mo kini giingon sa Psalm chapter 111 verse 10. Ang giingon dinhi,
Ang pagkahadlok sa Ginoo ang sinugdanan sa kaalam. Ang tanang nagsunod sa iyang mga sugo, adunay maayong panabot. Ang iyang pagdayig magpabilin hangtod sa kahangturan. Ang problema, ang mga tawo walay kahadlok sa Dios. Nagkadugang ang sala sa mga katawhan, nagkadugang usab ang ilang pagkabuta. For example, ang Faraon, mga kaigsuunan, ang hari sa Ehipto. Samtang nagpadayon siya sa iyang sala, samtang nagpagahi siya sa iyang kasing-kasing, misamot hinuon kini og kagahi. Ang giingon sa Exodus chapter 9 verse 34. Apan sa dihang nakita sa Faraon nga ang ulan, ang yelo nga ulan ug ang mga dalugdog mihunong, nagpakasala na usab siya ug nagpagahi sa iyang kasing-kasing, apil pod ang iyang mga sulugoon. Well, ang Biblia nagpadayag kanato nga gumikan sa sala ni Faraon, ang Dios naghukom kaniya pinaagi sa pagpagahi pagani og samot sa iyang kasing-kasing. Ang tawag niini judicial abandonment. Mao nga ang mga tawo nga nara og pagpakasala, pagahukman sila sa Ginoo pinaagi sa pagpagahi sa ilang kasing-kasing og samot. Exodus chapter 10 verse 1 ang giingon dinhi, ug miingon ang Ginoo kang Moises, adto ngadto sa Faraon, tungod kay gipagahi ko ang iyang kasing-kasing ug ang kasing-kasing sa iyang mga sulugoon aron akong mapakita kining mga ilhanan sa iyang atubangan. Siyusi, gipagahi sa Ginoo ang kasing-kasing ni Faraon, gumikan kay nagpabilin siya sa iyang pagpakasala ug nagpagahi siya sa iyang kasing-kasing. So samtang magpadayon kita sa atong sala, ang atong kasing-kasing mahimong kublan, magkagahi ug magkagahi gayud kini ug magkabuta ang atong espiritual nga mga mata. Ang atong panabot musamot ug kangit-ngit, mga kaigsuunan. The more we sin, the more we lose our discernment concerning sin, and the more ang atong kasing-kasing mahimong gahi, mga kahigalaan. O gumikan sa atong espiritual nga kangit-ngit or espiritual nga pagkabuta, ang mga makasasala nagdumili gayod sa espiritual nga mga butang. Mura og maglagot kaayong ilang kasing-kasing una-una kung espiritual nga mga butang ang pagahisgutan. For example, niadtong miaging adlaw adunay wali sa patay nga atong gibuhat, mga kaigsuunan, ug nakita gayod nako sa usa ka babayi nga tiguwang na gani, nga nakita niya nga dunay pastor nga muwali, suko jud kaayo ang iyang dagway. Di siya ganahan maminaw sa pulong sa Ginoo. Gusto unta siyang muhawa sa pagwali sa pulong sa Ginoo, pero napugnan siya sa iyang kaulaw kay gipalibutan siya og daghang mga higala nga kaila ni adtong namatay. Klaro kayo ang gingon sa Romans 3:11. Walay bisag usa nga nakasabot, walay bisag usa nga nangita sa Dios. Mao nga ang mga tawo di gayud ganahan kun espiritual nga mga butang ang pagahisgutan. Nagdumot sila kang Kristo. Laayon sila kun adunay pagsimba. Dili sila ganahan sa pagwali sa pulong sa Ginoo. Interesado sila sa mga kalingawan ining kalibutan pero wala sila interest sa pagkabalaan. Higala kinahanglan nga susihon gayud nato ang atong kasing-kasing. Aduna ba kitay espiritual nga panabot? Aduna ba kitay espiritual nga pangisip? Ang kaluwasan dili lang kini sa utok, mga kaigsunan, kundili nag-involve usab kini og espiritual nga pagsabot. Ang giingon sa Ephesians chapter 1 verse 17 to 18. Aron ang Dios sa atong Ginoong Hesukristo, ang amahan sa kahimayaan, maghatag kaninyo og espiritu sa kahibalo ug sa pagpadayag sa usa ka hingpit nga pagkaila kaniya. Sanglit na lamdagan ang mga mata sa inyong kasing-kasing, aron masayran ninyo kung unsa ang paglaom sa iyang pagtawag, kung unsa ang mga bahandi sa kahimayaan sa iyang ipanunod sa mga balaan. Ephesians chapter 4 verse 11 hangtod sa 13. Gigasahan niya ang uban nga mahimong mga apostol, ang uban propeta, ang uban ebanghelista, ug ang uban pastor ug mga magtutudlo, aron andamon ang mga balaan sa buluhaton sa pagpangalagad sa ikalig-on sa lawas ni Kristo, hangtod makaabot kitang tanan sa pagkahiusa sa pagtuo ug sa hingpit nga pagkaila sa anak sa Dios,
hangtod mahimong mga tawo nga adunay igong pangidaron hangtod sa sukod sa hingpit nga barog ni Kristo. Ang giingon usab sa Colossians chapter 1 verse 9 hangtod sa 10, mao nga sukad sa adlaw nga amo kining nadungog, wala kami muhunong sa pagampo alang kaninyo ug sa pagpangaliya nga kamo pagapunon sa kahibalo sa iyang kabubuton sa tibuok kaalam ug pagsabot nga espiritual, aron maglakaw kamo nga angayan diha sa Ginoo nga bug-os nga makapahimuot kaniya, mamunga sa matag buhat nga maayo ug mutubo sa pagkaila sa Dios. Naunsa man ang imong pagtan-aw kang Kristo, higala. Si Pedro, ang iyang pagtan-aw kang Kristo taas gayud kaayo. Ang giingon sa John chapter 6 verse 67 to 69. Unya miingon si Jesus ngadto sa 12, mubiya ba usab kamo? Unya mitubag kaniya si Simon Pedro, Ginoo, kang kinsa kami moadto? Anaa kanimo ang mga pulong sa kinabuhing dayon, ug nagtuo kami ug nakasiguro nga ikaw ang Kristo, ang anak sa buhing Dios. Unsa ang imong pagtan-aw sa iglesia sa atong Ginoong Hesukristo? Gitugian sa Ginoo ang iyang kaugalingon, iyang gihalad ang iyang kaugalingon alang sa iglesia. Ikaw, higala, interesado ka ba sa simbahan sa atong Ginoong Hesukristo, sa mga katawhan sa atong Ginoong Hesukristo, alang sa paglambo sa iglesia sa atong Ginoong Hesukristo? Unsa ang imong pagtagad sa pagsimba sa Ginoo, higala? Interesado ka ba sa pagsimba? Matod pa ni John MacArthur, wala nato gisukod ang pagsimba sa basihan sa kung unsa ang gibuhat niini alang kanato, nga nangutana og mga pangutana nga ingon niini, makatagbo ba kini sa akong mga panginahanglan? Makahatag ba kini kanako og nindot nga pamati? Makapadasig ba kini kanako? Makahatag ba kini kanako og panalangin? Narabay mga tawo nga moingon nga kung musimba ko, makapamugas ba ko ana? Makakwarta ba ko ana? So ang pagtan-aw nila sa pagsimba, aron makadawat sila og panalangin, dili ingon og musimba gayod sa Ginoo kay tako siya nga pagasimbahon. So kung atong i-evaluate ang pagsimba, ingon ni ana, ang bot ipasabot, wala gyud ta tinuod nga nagsimba sa Ginoo. Kung magsimba kita sa Dios, siya ang atong focus, dili ang atong kaugalingon ang atong focus, kundi ang pagdayig sa Dios mao ang atong focus. Ang pagsimba sa bag-ong tugon, mga kaigsuunan, naga-focus sa preaching, sa pagwali, nga madungga nato ang tingog sa Ginoo, ang pulong sa Ginoo, ug mao kini ang primary nga activity ni Apostol Pablo, ang muwali. Ug sukad pa ni adtong Protestant Reformation, na-revive ang pagwali sa mga simbahan. Ang pulpito na himong sentro, mga kaigsunan, sa panagtigom. Gumikan kay ang pulong sa Ginoo nga atong mapamatian, mao ang pinakaimportante sa tanan. Ang pagsimba, kinahanglan simple, mga kaigsunan. Wala na'y daghan pang arte-arte ang pagsimba. Gumikan kay musimba kita, aron muhimaya sa Ginoo, aron muawit alang sa Ginoo ug labaw sa tanan. Kinahanglan gayod nga maminaw kita sa pulong sa Ginoo. Dili na kinahanglang dugangan pa nato og inimbento nga mga butang ang pagsimba sa Dios, kay iya na gyud ang gilatag tanan, mga kaigsunan, kung unsaon nato siya pagsimba. Exodus chapter 20 verse 25. Ug kung magbuhat kamo og altar nga bato alang kanako, dili ninyo kini pagatukuron gikan sa sinapsapan nga bato, tungod kay kung kamo magkupot sa inyong mga tigib sa ibabaw niini, kamo magapasipala niini. So dili day kuno basta-basta ta nga mo dugang og mga elemento sa pagsimba nga wala gisugo sa Ginoo. So ang pagsimba kinahanglan nga biblical. Ug dunay mga tawo moingon nga laay ang pagsimba, boring. Unsa may boring, mga kaigsunan? Unsa may laay? Ang pag-ampo boring, ang pagbasa sa Biblia boring, ang pag-awit og mga alawiton, mga salmo, mga himno, mga espiritual nga awit, boring, mga kaigsunan. Ang buot pasabot, mabaw gayud kaayo ang imong pagtan-aw sa pagsimba sa Dios. Gamay kaayo. Ang pagsimba gakinahanglan kini og pagdayig nga kinasingkasing. So kung naglisod ka og simba igsuon, ang buot ipasabot niini aduna gayoy problema ang imong kasingkasing.
Ephesians 5:19 nga nagdinasigay kamo sa inyong mga kaugalingon diha sa mga salmo ug mga himno ug mga espiritual nga mga alawiton nga nagkanta ug nagmugna og mga tuno sa inyong kasing-kasing alang sa Ginoo. So you see, kung nahigugma kita sa Ginoo, dili boring ang atong pagsimba. Ug ang tinuod nga pagsimba, wala ka na magaagad sa panghitabo sa palibot. Si Pablo ug si Silas, bisan pagtuas sa pirisuhan, midayig ug misimba sila sa Ginoo. Acts chapter 16 verse 23 to 25 ang gingon dinhi. Sa dihang nalatigo na nila sila sa makadaghan, gitambog sila sa bilangguan ug gitugon ang gwardya sa bilangguan nga bantayan sila og duro. Sa dihang nadawat niya kining maong sugo, iyang gipasulod sila sa pinakasulod nga bahin sa bilangguan ug gigapos ang ilang mga tiil sa mga gapusanan. Apan sa dihang nagtungang gabi na si Pablo ug si Silas nagampo ug nag-awit ug mga alawiton alang sa Dios ug gipaminaw sila sa mga binilanggo. So bisan pag unsa ang nahitabo, misimba ug midayig sila sa Ginoo. What about us? Mga gagmayng babag ato kanang alkontrahan, mga kaigsuunan, dili lang gyud mapugnan ang atong pagsimba sa atong buhi nga Dios. Unsay imong pagtagad sa pulong sa Ginoo? Unsay imong pagtagad sa pagampo? Unsay imong pagtagad sa sala? Imo ba kining gihigugma or imo kining gidumtan? Unsa ang imong pagtagad sa pagkamatarong? Kinahanglan nga ang atong kasing-kasing mahimong giuhaw o gigutom alang sa pagkamatarong. Bulahan ang tawo nga ingon ni ana. Matthew chapter 5 verse 6. Bulahan sila nga gigutom o giuhaw alang sa pagkamatarong, tungod kay sila pagabusgon. Now, what do you think of the people of God? Unsa ang imong tinagdan sa mga kaigsuunan diha sa Ginoo? Nahigugma ka ba kanila? Or mas nag-enjoy ikaw sa mga tawo nga mga daotan? Are you spiritually minded? Kung spiritually minded ka higala, nagdumot ka sa sala. Apan kung unodnon ang imong hunahuna, nahigugma ikaw sa sala. Ang giingon sa Romans chapter 8 verse 6, tungod kay ang pagkaunodnon sa hunahuna kamatayon, apan ang pagka-espiritual sa hunahuna kinabuhi ug kalinaw. Now, ikaduhang punto, walay nangita sa Dios bisag usa. Romans chapter 3 verse 10 to 12 ang giingon dinhi, sumala sa nahasulat, walay mataro nga tawo, wala bisag usa. Walay nakasabot, walay nangita sa Dios. Silang tanan mitipas, pulo sila nahimong dunot. Walay nagbuhat ug maayo, wala bisag usa. So gumikan sa atong espiritual nga kamatayon or spiritual depravity, wala gayoy tinguha ang mga tawo alang sa Dios. Nagapos ang atong kabubuton sa sala, nagapos mga kaigsunan. Yes, aduna kitay katakos nga buhaton ang kutob sa atong gusto ni ining kalibutana, pero sa mga butang nga mahitungod sa Ginoo, wala gayod kitay katakos ni ini. Gumikan kay gamay kaayo ang pagtan-aw sa mga tawo sa Dios. Wala sila mangandoy sa Dios, wa sila mangita sa Dios, gumikan kay ubos kaayo ang ilang pagtan-aw sa Dios. Ug gawas pa, naglikay-likay gayod sila sa Dios. Yes, duna sila'y relihiyon, pero wala gayod sila tinuod nga nangalagad sa Ginoo. Walay nangita sa Dios. Walay bisag usa ka tawo nga adunay tinguha nga magpasakop sa kabubuton sa Dios. Gumikan kay sa ilang pagtan-aw mga kaigsunan, mas maayo ang kinabuhi nga walay Dios ug ang tawo nga makasasala kontra gayod sa Dios. Romans 3:18, walay kahadlok sa Ginoo atubangan sa ilang mga mata. Romans chapter 1 verse 30, nagdumot sila sa Dios. Romans chapter 8 verse 7, tungod kay ang unudnon nga hunahuna, pagdumot batok sa Dios. So ang natural nga tawo nagdumot gayod sa Dios. Di sila ganahan sa Dios nga makagagahom sa tanan. Sa labing labaw nga Dios, ilang gidumtan ang pagbulutan ug pagdumala sa Dios. Ilang gidumtan ang balaod sa Dios ug kini nga pag-alkontra nila sa Dios. Mao kini hinungdan nga ang mga tawo nagdumot sa tanang matang sa autoridad, all authority.
Ang mga anak musupak sa mga ginikanan, dili mo pasakop sa ginikanan. Gibuhat kita sa Dios aron higugmaon ug dayigon ang Dios. Pero ang mga makasasala wala gayoy pagtahod sa Dios, walay kahadlok sa Dios, walay tinguha nga lipayon ang Dios sa iyang kinabuhi. Ug dugang pa, abi sa mga makasasala nga sila ra ang wala nangita sa Dios, ang Dios pod mga kahigalaan, iyang gitago ang iyang kaugalingon gikan sa mga rebelyoso nga mga makasasala. Romans chapter 1 verse 28 ang giingon dinhi, ug tungod kay dili nila buot nga magpabilin ang Dios sa ilang kahibalo, gitugian sila sa Dios ngadto sa hugaw nga hunahuna aron buhaton ang mga butang nga dili angayan. Isaiah chapter 64 verse 7 ang giingon dinhi, walay bisag usa nga nagtawag sa imong ngalan, nga nag-aghat sa iyang kaugalingon nga mukupot kanimo, tungod kay imong gitago ang imong dagway gikan kanamo, ug gitugian mo kami sa gahom sa among mga daotang binuhatan. So, ang mga makasasala dili gayud nila makaplagan ang Dios. Dependent lamang gayud kita kung ipailaila sa Dios ang iyang kaugalingon nga rika nato. Pero kung pasagdahan kita sa atong kaugalingon, dili gyud nato makaplagan ang Dios. Gumikan kay wala man pud kita mangita kaniya. So, ang pangutana niini higala, nangita ka ba sa Dios? Ang pangutana niini, nagtuon ka ba sa pulong sa Ginoo? Nagsusi ka ba? Naminaw ka ba sa mga pagwali aron mailhan nimo ang Dios? Kung aduna kita'y tinguha nga mailhan nato ang Dios, mag-focus kita sa pagpaminaw sa pagwali, sa pagbasa sa pulong sa Ginoo, sa pagpamalandong niini, bisan pa sa pag-memorize sa pulong sa Ginoo, kung mahimo, ug sa pagsimba sa atong buhi nga Dios, ug sa pag-ampo usab ngadto kaniya. Hard work kini, gakinahanglan kini sa atong kakugi mga kaigsunan. Ato bang gipuno ang atong kinabuhi sa mga butang nga iya sa Dios, ug ato bang gilikayan ang mga butang nga dulumtadan at tubangan sa Dios? What about ang atong hunahuna? Unsa ang sulod sa atong hunahuna? Ang giingon sa Philippians chapter 4 verse 8, sa katapusan mga kaigsunan, unsa man ang mga butang nga matuod, unsa man ang mga butang nga matinud-anon, unsa man ang mga butang nga makatarunganon, unsa man ang mga butang nga putli, unsa man ang mga butang nga angayan higugmaon, unsa man ang mga butang nga maayo ang taho, kung aduna may mga hiyas ug kung aduna may mga angayang daygon, pamalandungi kining mga butanga. So, unsa man ang mga butang nga imong gitugutan nga musulod sa imong kinabuhi, sa imong kasing-kasing ug kalag. 1 Timothy chapter 6 verse 10 to 11. Tungod kay ang paghigugma sa kwarta mao ang ugat sa tanang dautan, nga sa pagtinguha niini sa pipila mibiya sila gikan sa pagtuo, ug gidunggab nila ang ilang mga kaugalingon ug daghang kasakit. Apan ikaw, o tawo sa Dios, dagani palayo kining mga butanga, ug gukda ang pagkamatarong, pagka-Dios nun, pagtuo, gugma, pailob, ug pagkamapainobsanon. So unsa ang imong gitinguha sa imong hunahuna ug kasing-kasing higala? By nature, ang mga tawo wala gayoy espiritual nga pagsabot ug wala gayoy nangita sa Dios. And this is why gikinahanglan nato ang unang pagpanglihok sa Ginoo aron kita luwason, gumikan kay patay kita diha sa atong kasalanan. We are spiritually helpless. Gikinahanglan nato ang gamhanan nga pagpanglihok sa Ginoo. And this is my prayer niining taknaa nga samtang nagwali si Pastor Jeremiah, ang Ginoo magapanglihok sa imong kasing-kasing ug hunahuna higala. As long nga ang imong hunahuna okay ra ka, wala kay problema, dili ka mangita sa Dios. Apan kung nasabtan nimo higala nga ikaw makasasala ug nahailalom sa tunglo ug kapungot sa Dios, ug dili ka makaluwas sa imong kaugalingon, ug nanginahanglan ikaw sa kaluwasan nga naa lamang kang Kristo, kung dili nimo kini masabtan, dili gayud ikaw mangita sa Dios. Di ka mutawag kang Kristo. Pero kung imong nasabtan nga ikaw makasasala, ang imong maayong binuhatan dili makaluwas nimo, gumikan kay hugaw nga panapton lamang kini atubangan sa Dios. O kung imong nasabtan nga ang dugo lamang ni Kristo ug pagkamatarong niya
mao ang basihan sa imong kaluwasan. Nan, dili ka na maglangan-langan. Mudagan ikaw padulong kang Kristo, mutawag ikaw sa iyang ngalan ug ang good news, dili balibaran ni Kristo si bisan kinsa nga magpaubos sa iyang kaugalingon ug mudangop kaniya. Busa buhata kini higala karon dayon, kay basin ug ugma ulahin na ang tanan. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.